Iginrekomendaran komitiba ang transportasyon ng Sangguniang Panglungsod a Konseho nga aprobaran ang tracing aplikasyon ng prangkisa and motorized tricycles for hire sa syudad ng Borongan kataliwanan masusi nga pagsiha ang Tricycle Franchising and Licensing Board TFLB ang kompleto nga rekisitos nga ginsubmiter na sabi nga mga aplikante. Iniadto naging rekomendasyon ng komitiba hagin dumara nga meeting nga pinangunahan ni SB member Ian Arvin Galot, chairperson ng komitiba ug TFLB kaupo dira SPM Engineer Melchor Rago, SPM Fritz Bailon Oig, ABC President Chini Barbia nga kausa Komite on Transportasyon naging buhat SP Sessional naglabay nga adlaw. Hini nga meeting gintalakay yung nagkamaydayn orientasyon bahinhan mga polisiya kasumpay prangkisa at motorized tricycle for hire syudad ug aton City Ordinance number 248 series of 2022 Integrated Terminal and Land Transport Services Code ug interview nga dan tracing aplikante ang nasabi nga prangkisa. Magut na ginaro ni SPM Galo at Tricycle Franchising and Licensing Regulation Unit FLRU ang eksaktong ihapan abilable pang slot at prangkisa ngang kinahanglan ipahibaro ha komitiba hagilayon. Manunumduman nga una na igintalaan na 1,800 ang kabugusan nga ihapan prangkisa at motorized tricycles for hire syudad ang igpapagawasan lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Labot pa ang tracing aplikante na sabi nga prangkisa tinambong liwat hini nga meeting adton mga kaapian TFLB ang tinaglawas ang TFLRU Mr. Jonathan Cainto, Mr. Rodito Busa, Officer in Charge at City Traffic Management Office, si Mrs. Lorna Birosit, Borongan City Transport Terminal Office ug Mr. Joseph Capada, Presidente Borongan Alliance of Tricycle Operators and Drivers Association. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.